Kita ko dire. Sabi. Ah, sampai agaw eh. Alam dari agaw lahat, alam dari agaw sa kapon. Uy, kau. Nabili ka di agaw. Kau, nama ka di agaw. Ay, ikaw, sakit akong tiyan gaw, ikaw. Ikaw buhi, siguro ko gaw. Sakit ang balan ikaw, no? Oh, dali lagi agaw. Saka kusog karon to ha. Sige, Sige, tambalan agaw. Salamat kayo, gaw. Sakit akong tiyan gaw, ah. Dira daw. Sama na gaw, pisi lagi na gaw. Ah, itu kay sama daw. Okay, hitan ka kay ingat ka. Okay, sama daw. Dengan ka kabuhi ka. Ay, hitan ka kay. Binuang mo rin mo gaw, gaw. Ay, hindi ako gaw. Ha? Ay, mali. Kami na daw. Sama ka gaw, ikaw. Binuang mo gaw. Sakit akong tiyan gaw. Ah, hindi mo diyan daw. Paano daw eh? Bigyan ko daw, bigyan ko daw. Gaw, ang sama ka gaw, gaw. Sakit akong tiyan, yun sa sama kita gaw. So, ang gaw, hitan di ko niya, ba? Kabuhi, lahi palihaw.